Kini akong bana sa pagkatinuod lang, mahal kini nako. Pero labaron man sa digutok tawhana. Na problema ko ani niya. Ug kun nganong na problema ko niya, mao man gud niya ang mga paghitabo. Matud nila, ako dili angay nga magmanggad sa imong gugma. Na, di lagi ko kasod, anak. Gigutom na lang hinuon ko. Ay, hala na. Nakaluto na ba kas kanot sa among pamahaw? At doon ako big nakaluto na ba sa among sudan? Ganina ra gud to. Nagpapalit ko niya bulinaw, usa ka kilong tunga gud to. Akong gipaprito niyang katunga o niya gipaununan po nako ang tunga. Sharo. Kalami sa pamahaw ani ron. At doon ako og naluto na ba? Dong kanot. Kuha pa na maluto ng akong gipaluto nimo? Mga ano ta? Aday, oy, puyag yun. Kaning isda mo gipalit kapoy. Dugay ito humagwag tinae. Ha? Oh, wapa ko humagwag tinae. Tanawa, oh. Hala, uy. Nayo. Kabungot ani si Toy. Mapagili ka tunga, oh. Bida, mabungkag man taon ng isda at taon o basbasa na itong kuwag tinae. Ako mang ginahinay, bradi mabungkag. Matangtang mang taon ani. Sunod ay palit aning bulinaw. Kay dugay kayo makahumantag kuwag tinae. Kabungot din mo si Toy kanuta ka. Uy, gutom na kaayo. Abi na kung nakaluto na ka. Pagpalit dito sardinas ka. Sardinas na lang. Kakidot. Pastilan gid noon sa kabulay ug ning akong bana. Hapit pi mga pasmo oy. Gitag sa tagsa man kuha ang dinais bulinaw. Pagkaaha katawhana. Unya. Hello, Marie. Kumusta? Uy hala, ikaw ni Mariel na? Oh, kinsa di ay simuntan aw, Marie? Ha? Marie Amor, si Aramina? Saba ka na Marie. Uy, Ha? kalayo ra intawng Aramina. Uy. Ikaw gini mo, Marie, uy. Abi na kog tinalang ka muari kay gahapon bayat ta nagsabot atong muari ka. Oo, gahapon. Pero, ay, wala lagi ko kalakaw gahapon, Marie. Uy, kay, ay, ang kanahan akong bana nga kano. Maong karon pa ko nakalugar. Sus, Mao ba? Unsa na pong si mong bana Mari? pagpanangid na ako nga moari ko kadiyot sa inyo, nananghid ko no nga moari. May kinisugot Mari. Aw, ay, naunsa ba di? Dayon. Naunsa bang naamon ta display pultahan Mari? Dali. Dong anot. Dong taga-irig snack si Mariel na be. Ay, ayaw na lang, Marie. Uy, kape na lang, Marie. Okay Mari. Kanot kape na lang kuno, taga siya kape dong balihog. Ay, Marie, pasensyahin na lang yun, Marie, ha? Kiniragyo ako na dagi ka sa America, Marie. Unsa ni Mari? American bread. Na may daghan anak dire Mari. Uy, American bread. Ay, sus, Marie, original na, Marie. Ayaw nang gikan diri kay pirated na. Unsa nga Mari? Pirated ba? Wow ha, hasta pa na ipirated. Kakidort good. Day! Dara kape day, oh. Ginoo ko nimo kamot. Kamot na noon. Nganong nakapot naman ko. Ginoo ko nimo na siya ko nimo. Basta man ipalanla na nimo sa akong kumari ang kape. O, ngan man day, ha? Iso putaw nagtasa kanut oy pagka man lang taong ka oy. Wow, kapag ingon. Ingon ba ka, nagahig ka, pere siya akong kumari kanot. Lalo? Ako masulti isunis tasa. Biyaro, bumuboy. Wala no, masuko pa siya sayop. Imong ba na, Marie? Ay, ewa to masuko Mari oy. Suko ko taon iugso ko hinuon ko siya. Ay, usap, Marie, uy. Kalain sa nang ibugsok, uy. Na. Ano? Dara kape, oh. Isaw na ako tasa. Wow! Ang kape! Wapa ni mo ablihi. Gisod ni mo stasa. Pagtanindot ka ni mo kumuton. Uy! Wapa ni mo kutawang ang gawa ka, oy! Kanot na ka pa kasi inyo, not! Ay, sosok sa problema, ana day. Wa ko maana na ng kape. Akong naanarad doon, tipit na bliya. Solay na, ana. Ngano kaya isaw na ko tasa, be? Ako mo di pasabot ako tawa na! Ang isod sa kasa, jugo ka! Bantalan ka na ako, ha? Bantalan ka na akong kanuta ka, bugo ka! Marie. Sa pagkatinuod lang na konsumisyon na gid kay ko ni akong bana, grabe ka bugo. Unya. Unsa ka ba na mo, ha? Unsay problema ni mo nga may ani ka man? Ay, tay na konsumisyon na kay ko sa akong bana tay. Uy, murag babughat ko. Ano naman sab? Ay, pero ting bugo atay. Mamatay ko sa konsumisyon.
Makal lang, amor, makal. Di na madagkal matay. Uy, di na madagmakal, tay. Gusto na akong layasan ng tawhana. Grabe na. Wag ko kay baog may utok pag yun ng tawhana, uwa. Ay, anak, kuwa'y bugo kung imo lang tudluan. Tudluin mong bana. Ah, grabe ha, katiguang na anak, tudluan, pag cute. Ay, naunsa ka ba ya? Mura magkagdili asawa. Kanang inyong problema no, naaraw na ninyong duha. Magtinabangay ka mo. Kung unsay wa sa usa, ikaw aduna. Ikaw mo muhatag sa iya mga pagkuwang. Da, di man guna kuwang nga kung banagot. Usa ka din na. Kuwang-kuwang. Kahit bugot sa ito'y may nuswan din ang imong bana. Ay, karaan. Siya may nuswan, tay. Kuwang usa. Ah, kana, mo na karaan, tay. Mo na karaan, kidort. Ano ba yung problema ni mo ba? Kunot? Kunot. Oh, kanot. Ano? Kunot ang naon ni Kenno Migos. naman ka. Kumur na ko. Ha? Ano? Kanasawa na ko ba, Choy? Mm. Crave kayo mo mauna yung makasulti. Grabe. Yamat. Murag kuhaan lagi tag kabuot. Umayo nga kuha, ano lang kas kabuot. Uy, pubida. Muna nakaagway, buot. Mauna akong gisagkitag mayo, pre. Ha, permilan ko niyang ingnon ug bugo. Anong kaingon mo siya nga bugo ka, pre? Kuan mo ko, pre. Iyam ko gisugo ba nga kuan ganyan patagaan ko ng kape ang iyang bisita. Nya? Di gitagaan ako. O nya, ipasod sa sa. O siya mag-ingon nga ipasod sa sa. Pero naman ko kahiyobsan sa mayo niya, pre. Katong gisugo ko niya sa pagpainom sa itoy ba. Ma'am. Ano, pre? Kaon niya, sige Ano? kaon ng sumsumba. Pasumsum na to, ikaw. Nga, okay, ano? Suko kaya siya nga wa mo inom og tubig ang among itoy. Sabre na kung di na mo inom ang itoy og tubig. Ano man mo inomang itoy, ha? Yun sa rin mo pagpainom. Ibutan ako sa baso ang tubig. Nga wa man dahil mo inom. Wa man siya humingon nga. Ibutang diya imranan sa itoy. Ibutang ako sa baso. Sari na nako. Oh, mo din mo minom ang itoy. Pre, kikibutang din mo sa baso ang tubig. Usa man dahil na ha? Imo na tatong butangan kanang ang straw ba straw? Oh. Jogo, gidi ay kape, jogo. Sorry, Jogo. Istro na dito. Oy. Tay Sir Joe. It's you na tay sick. Oh, it's me, kanot. Kasi ako ikilagan ni mo tay ha? Ano suroy ka man sa harianon kong parimay? Stay, kanot. Magklaruhay ragot ta. Usa ba ka na tay Sir Joe? O sa man ay pagkabutanga nga akong nga nakonsumisyon naman kuno kaayo nimo ang imong Sa asawa. tay sargon tay seryo. Unsa mo yung issue ani tay ha? Konsumisyon lagi kuno kaayo sa nimo kay murag wa kay alamag sa tanang butang. Lupig pa nimo batang way buot. Mas maayo pa bata kay makasabot sa iyang gibuhat pero ikaw sugoon ka pulos palpak. Ah. Perming palpak. Tay seryo. Murag dili na ni maayo ka. Tay. Madam kasi mga marites oy. Di mo na mao. Kung dili na maopwes, ipamatuod na sayop sila sa ilang bituhuan. Porbida sa nila. O saan may gusto ni mong buhaton ako, Tebe? O saan may gusto ni mong buhaton ako para ipamatuon ako nga dili tanan lang sugo na ko pros palpak? Sige. Doon ako ipabuhat nimo, ha? Og paningo agad dili yun mapalpak. Kayo og mapalpak gani ka. Mutuon na yun ko. Mutuo nga usag kay. Nga bugo yun ka. Di dadaan lagi ko. Oh, naibaw ka? Oh, wa. Sa sunod mo lang ang pagpangutan natin, baon ko kung sa'yo mong ipanulti ni mo. Oh, kung baon na, ngano na kaingon mo si Amor nga bugo ka. Nga lupig pa mga rin mo'y usa ka mananagan, usa ka psychologist. Tay. Ang mga bugo ra ang dili makakuha sa akong tumong. Tungod kay, baw ka, ang ilang mga sugo di rin ako, ipaluto ang isda nga iyang pinalit mo ni sugo niya di rin ako. Unya to. Siyempre, isda ko na di, kuha ang yun tinai. Kuha ang hasang, sayop di kuha na tay. Sakto ba lang imong gibuhat? Ngano nakasulti man si Amor niya na nga bugo ka? Yun na. O samdang isda, imong gikuhaan og tinae og hasang. Oh, bulinaw tay. Usanan? Usak ka kilog tunga nga bulinaw ang iyang gipalit. Unya ba dahil mo dali og kuhag tinaya na? Siyempre yun, di ba? Gawas nga imong lamo-lamoon pagtrabaho ang katong pagkuha sa tinais bulinaw, madali na. Pero ang imong tarungon, dugay ka, di ba tay? Tumag tay. Dong pagkatito. Abi, kini kanot ni. Pananglitan, na ay manok nga gusto mo toka sa imong mga mais nga gibuan. Unya, dili man mahimong puspusan kay ang tag-iya ng manuka imo mga amo. O sa may mong buhatong sa manok. Oh, simple bungaon tay. Good. Maunay, bright. Okay man di ay ka.
Usama ni mo pagbugaw, be. Hadlok ko, tay! Good. Mao na bright. Usama ni mo paghadlok. Ano ko? Hoy, bro! Hawa niya! Nasa tayo si Rio! Barbecue, hol yung kana! Ako man Ay, kanot. ano kaya reaksyon di mo, tay? Ako mo imong iduote noon. Ang lisod po kayo ingnan ako, tay, nga naa ako. Di pa na mahadlok na ko. Mas mahadlok na ni mo, tay, kay di man kitiglaog, di ba, tay? Oo, good. Mao na bugo. Pabida mo na ibugo pagkakindon. Tay, sama eh. Kani kanot ha. Anhin ako masukod kung unsa gyud kalantip ang imong panghuna-huna. Hinahanglan din ang imong presence of mind. Dili lang kaisok ko nil. Hinahanglan din sa imong huna-huna. Kini siyang akong gigunitan. Mauni ang gitawag sa mga military og hand grenade. Oh, alam mo, tay. Kao ba ni sila sa limonid? Gatorade, mao na silang uban ha. Pabida, Gatorade, sakto na. Kao ba na sila? Helong na karot ay. Lahi na yung hand grenade. Mubuto ni ha. Makapatay ni. Mao gamiton ini gubat kung daghan na kayong imong mga kontra. Labayo ni mo sila nining hand grenade. Mabatay. Tinuote, no? Karoon mo kita anis personal da. Kita na sa gawanis ka kanang mga TV picture na taon. Pero sa real tay, karoon pa kita eh. Sumauni siya ha. Ikay mo pabuto anak. Iman iya ha. Ato na ilabay sa imong mga kontra. Imo ni siyang ibton kani. Unya inigibot ni mo ani ha. Ilabay dayon para dili ka maabtan inigbuto. Nakasabot ka ba? Tay. Simple na imo instruction ha. Sige. Ikaw na'y bahala, ana, ha? Akit ako kung usaon ni mo paggamit, ana, ha? Imagine, ang naalang imong kontra. Yes, tay. Wala problema, tay. Nakasabot ka ba, ha? Okay, tay. Kasayo na, tay. Ano na yun, tay? Ito na ako, ha? Ito na kong pin, ha? Kaya, nya. Ilabay sa kunta. Opsa! Time pa. Inano nga pa malibong granada? Kana mo ilabay. Wala. Tay! Tay, seryo! Buhi pa, tay? Limal ka kanot. Bugo. Ang granada mo ilabay sa kontra, dili kay ang pin. Biyo pa, tay. Bisa nagbuntag. Istorya mo magyapon. Nabali, tay. Nabali! Bugo. Ay, pastilan, anak. Ay, Naunsa tay, naunsa sa kanot? hapit mamatay sa kabugo na imong bana, amor, hapit ko mamatay. Nga naman tay. Ang hanggaw, itudluan ako unsaon paggamit sa granada. Imbis ang granada mo ilabay dito sa kontra, ang pin na hinuon mo ilabay. Unya granada mo gigunitan. Mayo gani ginasipatan na yun ako, napas iyang kamot ang granada. Wa na ipin. Ug nalabay na yun niya. Kay kung wa pa, kaming duha atay. Diinan tabi taw ka nga bulay o na akong bana. Suguon na mo pulos na alpak. Ay, kaduha na nila kong kinabuhi day. Ingnan ang bana ni mo, ha? Ang pangamungay man ng iya, ha? Pangdamay ng iya, ha? Pangdamay ng iya sa kwa kong binot. Karon mituon na gid akong amahan kun unsa si kanot, bulay og yun bisag unsaon, bugos na ng bugo. Unya usa ka adlaw ana gikan mi ni attend og usa ka okasyon. Ay, kakapoy, salamat ina ulit na kita. Kakapoy naman lang gyud, gusto na ko mopahuway. Oy kanot, pagpahilot uni mo ha para makatukog maayo ron. Naunsa ka man oy? Lain magkaya ko diyan, day. Ano naman sad? Pataka mo lang kag baon gud. Kaon kag dili makaon nimo. Bariya naman tagi-kaon tao, day. Unsa lagi mo gikaon? Katubang, kuan ba, katong, unsa tinga na to, mahalon ko to siya. Katubang, imong giingon ako nga, lami nga mahalon, sa to? Katong kinhason, katong scallops. Iskalop ba nga na to? Oh. Pero ngayon nagsakit man ang imuntihan nga parehas man tagi kaon. Ako lagi umong ko sakit eh. Ha? Ukab na ako, pagkuha na ko siyang unod, presko pa man kaayo, lami ba kay kanon. Unsa ukab? Ukmod pa dito, day? Ang oy. Ang sud man ana mo lami kaayo, mao nang mahal. Abli nimo kuhaon to nimong unod sa sud, mo to imong kanon. Unsa di kaon ato di ay? Ang tadlan, day. Nalati na. Hastang ay naunsa man in taon ko. Hindi ka kundi ay tanan. Ginoo ko, wala ka hilisi. Ginoo ko nimo kanon. Bagay durante naman lang yun nimo. Kung saan naman ang taon ka, oy, ang shell gikaon day nimo. Ginoo ko. Hindi lang magbalik sa kindiray. Day, amor.
Mo na akong problema, kini akong bana, murag ignoy kay stanan ba, way alamag sa mga butang, lupig pa'y batang way buot. Unsaon ka din ako siya, no? Paeskwelahon ko baka ni siya balik sa kinder? Unsa man og kamo ang pasultihon? Amor. Okay, Ate Pres! Okay, ang sender na to karong adlaw, Gulyat. Si Amor, Amor. simple raman niyang problema, Ati Pres, Nga kanis naman. Amor, kay itong urang yun ni si Ambana nga usahay, dito kasabot sa Ambana lagi taon, kay ang katong Katong sugoon siya. subog kape, tagaag kape nga gisod pa sa pa. May pagka, kuanta rin. Lalit sa ba siya, di mo kumana rin kape, dun pipi ako ang ginanaran, mao na di ko kibaw. O niya, gisugo siya kanang palimpyo sa isda, lutos isda, giko ang tinay ang bulinaw. Unsa kaniyang Sa pagnoon. Bellevue, madali din tawahan. Ay, ayoko, binang gawa. Sige. Pero, pero nakabawas yun, ang katapusan natin pres, kaya ngaon silang scallop dito sa parte, giapil niya kaon ang kabang sa scallop. Nadutlan ko niya. Natuloy dito, dakog, yung siguro ni baba ni mata. Okay, ako diyan sa puso asawa. Sakit ko nung kay iyang tiyan. Oh, natural. Lupig pa ito nakatun sa iglesia sa San Mao, tinuod, oy, 5 ka na scallop, porti gaita na. Doon na pa yung mga sisis, babaw na. Nalamay po diya, wa masamad ito. Dako, yung baba nito. Iya tutudlan ba, wa ba masamad? Wa, lagi ati presyo. Kasi yung nagluno sa itong scallop. Lumoy ro na, di ba ba? Bakit sa ibig kasulti? Kaya yung artificial tong scallop niya, ang iyang Artificial shell to? niya. Ano to? Suwaro to, kanang gulaman. Oo. Bam! Ari ta diri sa Nakapagya po ikuan ba? Mga istorya ning nakalamig scallop, Nadia. ato ning ipa paminaw lang og mutakdo banihan. Panultihon 9 bersikulo 10. Ang pagtahod og pagbaton og kahadlok sa Ginoo may sinugdanan sa kaalam. Ang pagbaton og kahibalo sa balaang Dios mao ang magbaton og maayong panabot. Ang kaalam makapataas imong kinabuhi. Tinuod. Bulahan ka kung aduna kay kaalam. Apan magantos ta kung isalikway mo ang kaalam. Ano nagdila mo niya atang bayanan? Ay, di kong tuwa niya ay, nga nalamoy niya ay. Hinanggaw na. Hinanggaw lagi ni Oh, pinuwan na. ang kani akong gibasa diri ang asawa ba sender dialan? Ang asawa. Mao di itaas si Tigili kinabuhi ati Pres. Kay? Na may mga kaalam sa mga kababayan. Ano? Sa alam. Nasa power? Nasa power sa Kini mga akong- kababayan. kini Mga akong- patanon pag yun nga mga kaalam. Kini akong gibasa gulyat na ang mura lang ni ako og padungog-dungog sad sa asawa. Sa ba? Ay, Nga naman. asawa may sender. Si Amor may sindaran ni ba? Amor, kini akong gibasa man ko nag-ingon diri ang pagbaton og naghiskot man ni diri og mga balaod sa Dios. Ang akong pasabot diri kung diretson ta kapag sulti nga doon na pug kay pagkuwang gayod. Doon na gud kay pagkuwang kay ba makang imong bana dili kayo makasabot. Ibutan na to simple kayo. Kadto bitong bulinaw lan. Gulyat nga dugay sa nahuman kay kitang sa tagsa niya pagkuha sa tinae ang bulinaw. Kana pagkuha sa tinae sa bulinaw, tagsa-tagsaon mo gila pero dali ra. Ang paagi, ang ura may Ay, ura may ipon. Binuara. Tuwa niya ay, hinanggaw niya. Alima ka ati Pres. Ay, nanggaw lagi ni ati Pres. Awa. Kakaraan yung tao niya po Ang iya sang amigo si buot sa pre gipainom na kong kuan. Ito igsugo ko sa asawa, gipainom na ko sa baso isa. Mao di mo minom imo to gipastro. Inamaw ba? Mga inamaw, good. Bao lagi nga kanang Maayo ba kani ati Pres ha? Oy kamo mapadamo kani ato ang tinarong niya to ha. Mo na. Kani yo. Naaboy tawo nga makatunog sa loob ikaw no be. Tinarong ni oy tinarong ra pa da pero tapos na to mga binuang. Ay, Mao importante. Pero karon ang atong tarong. Dili. Ang tarong ang atong natambang ang iyang istorya mo ni binuang. Yeah, serious sa bakit Bambina? Si Bambina serious kayo ni tambag. Gulyat. Gulyat. Ang kaning ako kay mura na ni say home tips ug health tips. O kani ang health tips na katong unsa man ba? Asa man? Katong paglimpyo sa bulinaw, kung maglimpyo kag bulinaw, tagsaon mo pero dali ka mo panaw kay ang umay dilahon. Pero ako ba magluto kog bulinaw di man ako kuago ati Pres. okay ra. Kay makaon gud si ring. Dili ang kanang di lakto istorya kanang bulinaw og imo nang lutuon, dili ni kuag pero kung kilaon, kuag kay pait na ang Pero ang pagkuha sa tinae og sao, dali kay ang ura may dilahon, dali. pero kaning iyang tagsa tinae mo yang ikuha, pwedeng dugaya. Dunganon rin mo bira ang ikog ang Sumpa magsumpa sa sa tinae. kaning iya kung iyang yung tagsag bira-bira ka nang matinae bulinaw, pwedeng dugaya kay gamay binuang kay hinala. Kaya ko ay butangin na lang aro isog ba na nimong bulinaw. Oh, butang nga grilinos laom sta. Awan ba lami pa. Ang apoy kaingon ang apoy kaingon ani, ang Samahan ba? ikaw inday, ikaw may sinder, ikaw may dunay akong pagkulang, ikaw may tarong, ikaw kay mo coach niya perme. Sige na mo roy beday. Ikaw ingna na yung bana ikaw ba ihas man ka pero di mo ka ihas
Mas baro baka. Kamulay tuuan na, oy. Oh, di lang tamtuan ni Bamoy. Ikaw ay tudlo, anak. O, dili na ngayon man siya nga, ikaw ay tudlo. Ikaw may tarong. Ikaw ay tudlo. Oh, ikaw may tarong. O, kanabitong mo ingon nga, kasama ibut, ang magwang o ang manghod. O, ikaw mo tudlo. Ang balik tagulyat. Ah, Pag amor. yung bulinaw, binahon ang o, madang tinae. Oh. La, ito ako. Unsa man? Tinae, raway, o. Tinae, raway, dito naman, no? Kura ko ang puzzle, diha. Subscribe to Dramaturgo.